Mas midaghan ang ihap sa COVID cases sa mga bata nga nag-edad 17 anyos paubos sa Davao City sumala sa COVID-19 task force. Busa giauhag ang magirikanan nga di magkumpiyansa og suroy sila mga minor de edad nga anak bisan pa og luag na ang restrictions. Ani ang report ni John D. Esteban. Miabot sa sobra 3,300 ka minor de edad nga nag-edad 17 anyos paubos ang nataptan og COVID-19 sa Davao City. Natala ang maong ihap ni atong July hangtod Setyembre ning tuiga kanus ang nagsugod og luag ang COVID-19 restriction. Sa first and second quarter of the year kay compared to the third quarter of this year, sir, naadjud tay gamay nga pagtaas sa cases among our pediatric patients. Busa padayon ang pag-agni sa lokal nga kagamhanan ngadto sa mga girikanan nga pabakunahan na ang ilang mga anak nga nag-edad 12 hangtod 17 anyos. Kining 13 anyos kasi Aldi nakahukom nga magpabakuna sa Davao City National High School karong adlaw sa pagtugot sab sa iyang ginikanan. Nganong gusto man ka magpabakuna na? Kay para mag-face to face ang klase. Okay. Gusto na ka maka face to face. Module di ay. Di ka ganahan? Kay? Hangit kay, di ko makatuon. Ang 17 anyos nga si Caroline, fully vaccinated na. I encourage you nga magpabakuna na kay basta at the end of the day nga ma-end na ni dili na mo makapabakuna. As of December 6, base sa Davao City Vaccination Cluster, kapin 1.1 million ang nabakunahan sa syudad. Sa maong ihap, sobra 3,000 pa ang nabakunahan sa mga nag-edad 12 to 17 years old. Hinuon, gilaumang mas daghan pa ang mabakunahan nga nalakip sa maong age group sa umaabot ka mga adlaw. Samtang parayon sab ang pag-ubos sa positivity rate nga sa karon anaa na lang sa 0.4%. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.